Nitanyag og immediate assistance ang City Social Welfare and Development Office kon CSWDO ngadto sa mga biktima sa sunog sa St. John, Bocana, Barangay 76-A ning Dakbayan sa Davao. Gibutyag ni CSWDO Head Attorney Marlisa Galio, nagbuntar og temporary shelter sa Busna Gym ug Manggahan Gym sa Bocana nga nagsilbing mga evacuation centers sa mga nasunugan. Giapuran og mga banig, mga habol ug mga hot meals ang mga evacuees. Gibutyag ni Galio sa Busna Gym ana sa 20 ka pamilya ug 64 ang dependents. Samtang 149 ka pamilya ug 545 dependents ang anaa sa Manggahan Gym. Samtang gibutyag ni City Disaster Risk Reduction and Management Office kun CDRMO Head Alfredo Baluran, ana sa 40 ka mga balay ang naugdaw ug walay natalang seriously injured o casualties. Gihawag ni Baluran ang buot mohatag sa ilang mga donasyon sa mga nasunugan nga makigkoordinar sa CSWDO aron hapsay og sakto ang distribusyon. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyo Man Aimee Genita, Tatak RMN.